Ug mao ni sumpay sa akong birthday ug naata diri aron sa balay sa akong Disney princess. Ug mamalay na ko ug gikuyog na ko akong pamilya. Ug aligri kay gipatawag ng papa sa papa niya. Papa. Nanggala akong anak. Ug danas yung adlaw og joke lang sinigang. Guys, joke lang sinigang. Sa wala pa din natabo ang pamalay na mo. Pila ka days ako nagsultian sila papa ug akong tiya ug akong tiyo. Ug gusto na ko mamalay ug dunganon ako sa akong birthday. Kay manam kog sulti sa side ni mama mong diri na sa side ni papa. Nagatawa ko ni papa kay ingon siya patay. Mauwaw ko no siya. Ka? Problema ka? Problema ka? Lima oy. Hingga naman. Bigo kayo na ang Pero lingkod na kalito niya, mingon nga. Lagi ni sir. Ani, alagi me. Kaya, namituyo. Og mao na ning adlaw mangadto na mi sa balay sa akong Disney princess. Gitay mi na ko birthday ug mamalay para memorable kaayo. Prepare na ko ron og syempre sulubo na tong sapatos nga gikan sa Soulmate Kicks Car. Salamat kay Soulmate sa birthday gift niyo sa kuha. Thank you sa kay ni Ma'am Marley. Tagiya sa Laymar kay pahuam ta Grandia. Natay sakyan kay layo pang balay sa akong Disney princess. Wala pa kibaw diha ming glanilya ilaha. Bihay pag mga uska oras tungod sa traffic. Papogi taron para pogi sa tatanawon sa pamilya niya. Basta naagi na si mama ug si papa niya na ako sugsugon jud na ako. Iya, Papa. Iba. Iya. Muling ibalik ba? Guys, joke lang, sinigang. Sa usa ka oras na mong biyahe, naabot ng gumidiri, ah. Sigo katawa ni Papa kasi siya ingon sa kuwa, mauwaw do siya. Wala ko niya ikauwaw, kundi mauwaw gud siya. Kani yung Papa gud mauwaw ni siya matubag laing taw. Bisag sa balay pa, hilom jud kani siya. O parehas ni Mama, di pud mustorya. Mong diri jud ko naliwat nila. Tabian na ko kung diri sa vlog. Pero sa personal, panagsara ko mustorya, samot na nailang taw. Samot na karon ng mga taw diri, sakto na sa edad. Wala na ko gibaw sa isulti na ko, kay na-choke na ko. Si Papa ug si Mama ang pinakahilom diri, ah. Pero okay ra kay hibaw ko sa ila, di gid sila mustorya. Kay tungod mauwaw sila. Sa tinuod lang, wa man ko kulbae diri. Kay kani ako at tiniuray ni. Pag last 2 months, nakasaksi pa ko sa pagpamalay siyang angkol. Pero karon kami na. Basin sunod pohon, ikaw nasad kaning katanaw nga vlog. Kay mao jud ang culture natong mga Pilipino. Mao ni ang tinuod laki matubang sa pamilya sa babay. Di man ko perpekto pero kaya na kong buhaton tanan. Akong panigamutan nga goods tanan. Diriak panagsara kay mo makita nagpost nga vlogger na malay. Ako proud kay ko sa kong galingon kay nabuhat nako. Ug salamat kay sa papas ko di princess mga tambag niya sa kuha. Tinuod amawon ko buangon ko pero naapod ko'y tinarong. Ang mga brother na to daras gawas hipi-hipi lang. Sunod ka muna sa daha. Mag-shoutout sa diko sa mga nag-comment at nag-share sa last video. Shoutout Nika Juliana Cabcaban, Ruth Ann Rivalde, Makoy Sakuragi, Lolita Moralde, Angel Herrera, Jip Gabrilio, og ni Joy Caballero. Ikaw kung ganan ka pa shoutout sa next video, comment lang mo diri as comment section or share ni nga video. Thank you. Naminaw ra gani si Daddy Joke lang sinigang. Serious kayo kay daghan tambag sa tuwa. Papa. Ug man naman nagsinabot na mga una ta. Maita sa mga solid sa mua, masuporta gyapon mo sa mua. Nakuyog na mong baby pohon. Og mahuli na sa akong pamilya dito sa Karkar kay gabi na. Pabili lang ko kay pa-check up pa mi sa doktor. Kay birthday man ako ang buntis nang surprise ako. Birthday gift niya sa kuha relo. Happy na kay ko ani. Lipay na kay ko kay nasa koy bag-ong relo. Thank you so much. I love you. Dako kay kog pasalamat sa Soulmate kay mo ni gihatag nila sa kuha. Mao ni ang birthday gift nila. Na nasa koy bag-ong ihatag sa inyo ha. Gikan ni siya sa Soulmate Kicks Karkar. 13 pairs ni para sa inyuha ni tanan. Ihatag nako sa mga solid na to diri. Mamili ko sa mga lucky sharer. Og ayaw mo kalimot og follow sa page nila Soulmate Kicks Karkar. Unahan na ni siya sa Rotonda Karkar, parking lot sa Save More. Maong kamudi kung gusto mo magkasapatos, i-share ni nga vlog. Kung kinapilian mo, congrats daan sa imuha. 10, 11, 12, 13. So, 3 sini ka boka, ipangatag na ko sa inyo ha, sa mga lucky share. Mong good luck sa inyo ha. Guys, natay good news. Karon ako adlaw mamili og matagaan og brand new cellphone kay karong adlaw atong birthday. So kamo diha pag-register na mo pag-deposit sa link na sa comment section. Di lang cellphone guys ha, kundi nasa tay pa GCash sa inyo ha. Mga tagya po ni kong GCash mag-register mag-deposit sa link na sa comment section. Kabantay mo sa kong background. Kani siya, daog rin ako sa scatter. Mao ni siya nga link ay kaning Pel Ruby. Nakapundar ko ani og nakapundar sa kong computer shop tungod ra ani nga scatter. Sigo ka daog kay bag-o nga link. Tips na ko sa inyo ha, mas nindot gabi magduwa kay kusog kay ang hatag. Mao din ni pirmi akong duhaon ay kaning Super Ace. Scatter. Uy, nakuha na tong tulo ka scatter so natay 10 free spins. Spin na to. Libre na ng spin na to kaya nakuha na tong tulo ka scatter. Mais ka. Nice. Nice. Oh, dako. Hello. Dako. Yawa, dako. Hello. Hello. Dako. Hello, dako to eh. Dako hatag to eh. Daog ta diri og 6,300 pesos.
Kamu diha kung gusto mo makayani o makatukod mo computer shop, pag-register na mo, pag-deposit sa link sa comment section. Kay kusog kayong hatag ron. Pero paibalo sa inyo ha, bawal sa mga bata. 18 years old above ang pwedeng mudua. Ayaw sa inyo adika ha, kananara kayo extra kwarta ba. Kung naka-register o deposit ka, isend lang screenshot sa kuha para matagaan sa tikang GCash.